Tila nga pagdako ikinsa ang nagmatuto ug unsay ikatabang nila sa katilingban. Oh, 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 oh. Mga tao nauni po sa sala na nagdaot sa kaugmaon, sa panagway tan-awon daw nagmalipayon, apan sulod sa duhan nagmasulubon. Kristohanon pagpakabana, hatagi ug bili ang imong nadungog ug nakita. Dili ba nagkinahanglan man sila kang Jesus nga manluluwas ka? Sulti na matag pitik sa orasan, daghan mga tao sa kinabuhi nakabsan. Asa sila paingon, aduna ba'y kasiguruhan, humaning kinabuhi sa kalibutan. Kristohanon pagpakabana, hatagi ug bili ang imong nadungog ug nakita. Dili ba nagkinahanglan man sila kang Jesus nga manluluwas ka? Kristohanon pagpakabana, hatagi ug bili ang imong nadungog ug nakita. Dili ba nagkinahanglan man sila kang Jesus nga manluluwas ka?